Wala nga daghan tag relihiyon sa kalibutan. Lahi-lahi tag relihiyon apan ang pangutana, secured na ba ang imong kalag espiritu mga kahigalaan ko ni Kristo Jesus? No? Tungod kay hukman man talagi sumala sa atong mga binuhatan. No? Hukman sa Dios ang imong mga nabuhat nga mga sala dinis ibabaw sa kalibutan. Karon di sa atong palibot, lalawigan sa Bohol, ang mga tao na ulipon sa pagsigi og suksok sa ginadili nga droga nga maoy usa ka paagi nga ang tao malaglag dito sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Wala sila masayod ang maong pagsuyop og shabu. Maoy usa ka paagi nga sila maimpierno, malaglag dito sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Tungod kay sa 1 Corinto 3:16, ang atong lawas templo sa Dios. Busa dili kini nato pasipad-an pinaagi sa pagsigi og sup-sup sa sigarilyo, pagsigi inom og tanduay tuba, tanan nga mata nga makahubog ilabi na kining droga, marijuana, rugby, usa pa diha nga mga buhat sa mga tao nga karon may kuyanap sa atong palibot. No? Hallelujah. So mao na mga kahigalaan ko diha ni Kristo Jesus. Timan ang taigsoon ang pagmahay ulahi na unya kung ikaw atoa na ka sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Oh. Samtang may gininhawa ka pa, mao kini ang panahon diin ang tao maginulsol mobiya sa iyang mga sala, no? Mangayo ka pa sa iloan sa Ginoo, mangayo siya og kaluoy gikan sa Ginoo, no? Hallelujah. Kay mosugot kag sa dili igsoon, ang tao mamatay og hukman siya sumala sa iyang binuhatan. Kung dunay tao maingon nga magbinuotan lang ko, malangit lagi ko, sayop ka igsoon.